The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. The Bible says, "For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whosoever believeth in him shall not perish, but have eternal life. For God did not send his Son into the world to condemn the world, but that the world through him might be saved. He who believes in him is not condemned, but he who does not believe is condemned already, because he has not believed in the name of the only begotten Son of God. But as many as received him, he gave the right to become children of God to those who believe in his name. We have been saved by grace through faith, that not of yourselves is a gift of God, not of works, lest anyone should boast. He who hears my word and believes in him who sent me has everlasting life, and shall not come into judgment, but is passed from death to life." 2 Corinthians 8:9, "For ye know the grace of our Lord Jesus Christ, that though he was rich, yet for your sakes he became poor, that ye through his poverty might be rich." Before we start our Bible study today, gikinahanglan ang atong pagsunod sa atong naandan nga pag-andam sa atong tagsa-tagsa kakalag. Kay dili kita makasabot sa pulong sa Dios, dili makatudlo ang atong magtutudlo nga tinuod gyud o matuod, the true teacher of truth, which is God the Holy Spirit. He cannot fulfill his ministry in teaching the truth kung na kita'y gitiner nga mga sala din sa atong kalag. So gikinahanglan nga kini isugid nato ngadto sa tubangan sa Dios nga Amahan, diretso ngadto kaniya, aron kita malimpyuhan o kita maandam na usab sa atong pagtuon sa pulong sa Dios. 1 John 1:9 nagamando, "If we confess our sins, He, God, is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness." Nawalang kanimo higalang wala pa'y kaluwasan. Tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Acts 16:31 nagaingon sa in English, "Believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved." John 3:3 ug John 3:7 nagaingon usab, "Unless a man be born again, he cannot see the kingdom of God." Busa karon magandam ta sa tong kalag, tagsa-tagsa kalag, pinagi sa pag-ampo sa hilom. Let us pray. Pagampo ta, balaan na mga Dios, nagapasalamat kami kanimo nininglayan sa mga adlaw nga imong gidugang sa among pagkinabuhi, kini gumikan lamang sa imong gugma, grasya, sa imong kortesiya nga nagalihok sa among kinabuhi. Dili kami takos, apan ikaw matinumanon gyud sa imong mga saad. Wani kami karon tangtanga mga babagan niya sa mga nahuna, aron dili kini makabalda, dili kini makababag sa among pagtumanon nga pagtuon sa imong balaang pulong. Salamat ni among Bible study through the YouTube. Hintanan na among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.
Maayong adlaw sa tanan natong mga subscribers, atong mga higala, atong mga igsoon diyan ni Kristo, fellow believers, welcome everyone. Niining atong pagabuhaton nga adlaw-adlaw nga pagtuon sa pulong sa Dios. O ganiya pag kita magadupot niining atong tulanan nga giuluhan og how to be hopeful in a hopeless world. So, na mga punto din sa doktrina nga atong mapupo, bahin ining atong dugukan sa atong pagtuon. So, if you are ready, padayon kita sa atong gibiyaan. Now, last time, naghisugot kita bahin sa, some part of legalism as maingon nato kini nga pagbalda sa usa ka magtotoo. Okay? Na ay distortion and legalism, distortion of the truth. So mao kadto nga sa pagkalaglag sa atong unang ginikanan siya dan og si iba, nangutan na dayon sila nga ano mang hubo man ta. Why are we naked now? Why? So, ang tubag tungod kay diha na pagtuis, there was now distortion and legalism. So mao na nga sa diha nga ang kinaiyang makasasala mao na atong basihan sa atong ignota atong norms and standards sa atong pagkinabuhi. There is distortion of truth. Now niining atong panahon karon, we no longer have a perfect environment, right? Wala na. The only environment nga gibilin nganhi kanato ni Ginoong Hesukristo sa iyang pagbuhi sa iyang espiritu samtang nagabitay siya dito sa cross alang sa atong kaluwasan, then the only environment that he left today is the divine dynasphere. Karon gitawag na nato kining operational divine dynasphere, kay ang iyahan ni Ginoong Hesukristo samtang dinhi siya during his first advent, ang ngan sa iyang divine dynasphere was prototype. That was the title niya itong perfect environment nga iyang gipuy-an. So, this environment is perfect. So, samtag na, okay? Atong ipaklaro ninimo nga kining maong kahimtangan o inunta condition is perfect. This is the only perfect environment. So, mo ni anara na ni mutuo ka pa basta kay naa kini sa prinsipyo sa atong pagtuon bahin ini that our Lord Jesus Christ was victorious in his mission to die for mankind. Ang iyang mission, iyang natuman og siya nagmadinaugon. He was victorious against sin and death dito sa krus niya kadto humana. Iyang gihuman gyud ug iyang dungan niya iyang gibilin kining maong divine sphere, which is the perfect environment. Kay dito siya magapuyo, that's why he was that victorious. And he once kitang mga magtutuo buot niyang magmadinaog usab sama sa iyang pagdaog. Now, again, it's a matter of choice nimo kung you embrace or you accept this truth. So, balik ta nitong kahimtang nila ni Adan ug iba, ang ilang reaction after they sinned was legalism. Unya, of course, legalism is part of religion. Now, mangutan na po ko, who again is the father of religion? Kinsay amahan sa relihiyon? Satan is. Si Satanas. Kay nasayod naman ta nga ang Christianity dili relihiyon og ang relihiyon dili Christianity. So mao to nga bati sila nga hubo na silang Adan o Siba sa pagkalaglag nila. Kaya pagsupil nila sa
pahimangno pasidaan sa Dios kanila nga dili sila pagkanon itong bungas kahoy sa pag-ila sa mayog dautan. Apan misupil magyud sila, nagtuman magyud sila, ginamit ang ilang kabubuton, kinabubuton itong ilang pagsupil. So, they begin to sense nga naked sila. Ang original nining pulong is erumim, naked. Kay ang kinaiya magsasala plus conscience na guilt complex. Okay? Na sila'y pagbati o sandaan. Guilt complex. So mo to nga SUD, SUWED, tahi sila. Mo to nga they were perfect nitong panahon na, okay? So they knew how to sue. Naibaw sila kung saan na pagtahi. O gang ilang itahi mong fig leaves. Now, ang fig leaves is not fig leaves but sandpaper. Mao gina ang original nini. Sagusahis ba sa Binisaya? I don't know mo nakaila ba kag sagusahis, sandpaper. So, it is now man doing something to seek approbation by wearing some kind of covering. Ilang ikatapis. Okay? Now, guilt complex can just lead a person to religion. Kung na siya pagbantig sa daan, mo kanang musangpot kini, is will lead a person ngadto sa relihiyon. Now, ang legalism never adds anything to your relationship with God. Wala. After man fell, human malaglag ang tao, what he was seeing was himself only. Ang iyang kaugalingon nag-iiyang itanaw. And he's being naked sa iyang pagbati nga siya hubo na. Now, sabi bot pasabot sa pulong nga anthropocentric. Well, duha ni kapulong nga ilang sumpay nga anthropos. Unsa mga anthropos? Man, tao. Centric, pagka-sintro. Okay? So, ang bot pasabot yung anthropocentric is focusing oneself to himself. As if everybody and everything is looking at him. Mao gina iyang bation sa iyang kaugalingon. Nag-focus lagi siya, tutok lagi siya siyang kaugalingon. As if lagi ang tanan o everything nagatanaw nga kaniya. Now niya ay sayop nga prinsipyo. When a person has a good relationship with other people and the things surrounding him, he is also in good relationship with God. Sayop. Sayop man kini prinsipyo ha. Nga akong binisayon. Sa diha kuno nga ang tao naa siya'y maayong relasyon ngadto sa ubang tao o sa mga butang nga nagapalibot kaniya, siya ana pod sa maayong relasyon ngadto sa Dios. Sayop man na. You cannot have that good relationship with God. Unahon man yun mo ang Diyos. Right? The right thing should be, we have to have first of all a right relationship with God. Sa dili pa kita makabaton og tukmang relasyon ngadto sa atong isikataw. That should be the right thing. Kay di man nga atong gugma ngadto sa Dios, atong relasyon ngadto sa Dios, ang purma nini is vertical. Okay, vertical pasaka. Apan ang atong gugma o atong relasyon ngadto sa atong isikataw, it's horizontal. Okay? Now, so tinuod magyud nga dunay mga tao nga naragyo sila tutok sa ilang kaugalingon. They're too conscious of themselves, right? Kaya naamang yun ng musod sa ilang una-una nga,
unsa may ikasulti sa ubang tao kung ako mudawat ni Kristo nga akong manluwas o pagtambong og mga Bible study. You see, nagtanaw na sila silang kaugalingon. Unsa may ikasulti kunuhay sa ubang tao nila nga midawat na sila ni Ginoong Kristo nga ilang manluluwas o nga sila sig-attend na kunuhay og Bible study. Now, these people forgot to be conscious of God first because they're anthropocentric na diha mo suod. Kini di ang pulong anthropocentric. Being anthropocentric is some kind of being arrogant. Iba ka ba? Kini mura bahin kini. This is part of some kind of being arrogant. Kinaraman siya, tanaw siya kaugalingon. So, to be anthropocentric, ikaw, arrogante. Now, di ba nila, kanang mga prinsipyuha nga ito, lakbit na ito, gilakbitan na ito. Okay. Well, these are some parts of our study ug magpadayon kita sa pagtuki og mga punto sa doktrina atong pagatukion nga atong ika-aplikar sa atong adlaw-adlaw nga espirituwanong pagkinabuhi. Now, nahibaw naman ka, ang espirituwanong pagkinabuhi dili kasagaran, it's unique. Okay? And it is sophisticated. Labaw pa ni sa ordinaryo. Spiritual life is iyahan ni kining matang sa pagkinabuhi sa Dios. Mao na nga anhin nato makatuni sa atong pagtuon sa pulo sa Dios. Unsaon ito pagkinabuhi dinhi maong matang sa pagkinabuhi. Ngawa ang kadaghanan wala makaamgo nga kining maong matang sa pagkinabuhi kulba hinam o kanang ana diha ang kanang hayahay. You see? This is unique. Spiritual life. Now, of course, tukbil tagbahin ining super grace or reversionism. Now, ang super grace mao man ni ang sa kanang sundon sa usa ka magtutuo kay this is part of the level of spiritual growth, you see. Ano ba naman ka ang tulo ka basic nga level of spiritual growth? Una, pagkabata. Sunod, pagkahingkod. Ikatulo, pagkahamtong. Now, okay. Every believer has volition. Basta? Matag usa ka na itong mga magtutuo na atay kabuton. Mahimo nga magtubo ta spiritually or mahimo pugdi. Iya ng kapilian sa magtutuo. That's his option. Now, buot ba siya nga he wants to get plugged into doctrine and eventually reach spiritual maturity or unsa? Iya lang dili niya panumbalingon. He can ignore doctrine and get miserable because he reaches reversionism. Reversionism. Kini kong pulong nga reversionism. Ang root word yun is reverse. Unsa may buta sa butong reverse? Atras. Right? Kana kamong mo madihog mga sakyanan. Reverse, atras. So mo na itong gikuha kining pulong reversionism diha. Kaya mo atras na siya ang itong gihulagway din sa kinabuhis magtutuo nga muhunong siya sa pagtuon sa pulo sa Diyos, muhunong siya sa espiritualong pagtubo, kaya nagnegatibo naman siya, then reverse, atras, inay siya mo abante. Duha ra may kapilian sa magtutuo. Either mo atras or mo abante. Either to retrogress or progress or unsa advance.
So, mo na a believer may want to grow spiritually or he may not. That is his option. Now, hinumdumi, kining memory aid sa reversionism. Walo kini ka ang memory aid na to, Operation RFOENBSR. Unsa ni? Okay, ako kang tagan og some idea kamong mga bag-o apan kadtong mga daan na naka sabot na unsay buta sabot ni RFOENBSR. Okay, memory aid na to kana. Okay, ang R represents unsa reaction kanang distraction. Reaction, distraction. Unya ang F is frantic search for happiness. Ang O, operation boomerang. Ang E, emotional kanang revolt. Emotional revolt of the soul. Ang N, locked in negative volition. Ang B is blackout of the soul na. Blackout na. Ang S, scar tissue of the soul. O ang R, it's reverse process reversionism. Okay. Ano sa may pasabot niya eh? Ang R, ato rin kong tutukan eh. R, reaction, distraction. Okay. Padayon ka sa pagtuon sa pulong sa Diyos. Apan, dinahay mga punto nga gidala sa mensahero o ibutang ta, pastor teacher, na nagtudlo sa kamatuoran. O dinahay punto, there was a point of doctrine nga nakaigo niya ng maong magtutuo. Naigo ba siya? He was hit by the truth. So, mo react. So, imbit niya siya react. Mo ka ng liskuhag. Mao man ay kumo nilang gigamit. Muliskuhag ba mo? Kanang mo react. Ay mo naman na. Ito naman nagisagol ko in English. So, binisaya mo react. Mo nagkumo naman yun na. Bisag wa ka kuskwila mo. Kagamit naman ka o react. Okay. Reaction. Muliskuhag ka mo. Kanang unsa ba ito usa ka word nga itong gigamit nini. Musinta. Okay. May kinakainomdom ta. Musinta ka ba yun? Uy, ako may naigo nini. So, reaction. So, this is one way to distract him. Ma-distract. Okay? Ma-distracted o ma-disturbo na siya. Mabalda na siya. So, muna'y uno. Ang nag-una yun. Letra nga R. Sunod, frantic search for happiness. Ang sabot pasabot. Kaya mihunong naman siya sa pagtuon sa pulong sa Diyos nga maumang yun ang iyang gugma unta. The first love. Pagtuon sa pulong sa Diyos. Nahunong man siya. Karon wa na siya matuod nga matang sa kalipay diya sa iyang kalag. It used to be the true love of as a result of his persistent and consistent study of the Word of God. Nawa, ang kalipay yung matuod niya. So, karon mangita na siya. Magkadipo-dipo na siya pangitag lain nga kalipay. Maniging na ito, frantic search for happiness. Frantic meaning, murag, nagkadipo-dipo lagi. That is the only word we can use sa Bisaya. Kadipo-dipo siyang pangita. O kalipay. Ito siya sa mga kahilayan tingali, o sa mga nadiyang pagkanang pangatawa, mga kalipayon, lagi ang kalibutanon. Okay? So mo na frantic search for happiness ka. Dili yun niya makaplagan ng maong matang sa kalipay nga yung ipangandoy. Dili. You see? Frantic na magod siya. Okay. Mo na ang F.
Ang O, Operation Boomerang. Unsa man ni? Kining pulo nga boomerang, this is common in Australia. Ang ilang mga aborigines dito nga kanang nabitay kurbada na siya nga porma. Mura ba na og kanang kita ba mo og diha sa mga kabaskan nga panggab kung harvest time manggab ang mga mga farmers gab o sa Cebuano galab apan sa Binolanon na lang yon itong Bisaya gab okay murag porma o gab kining boomerang o it's a form of wooden kind og ila kining ilabay okay ilang ilabay Bisaya Binolanon nga pagsulti ilang itangas okay ilang ilabay kining maong boomerang sa unsa mang object nga ilang ingon ta i-target o targeton sagol na po nag in English so unsa ilang igon so iniglabay nila gusto lang igon kung sa ka hayop makinta or langgam ba okay pag-target nila di maigo kana musong balik na nila sa ilang sao na po so mo na boomerang now kining atong gibutang din og Operation Boomerang sama ra ni sa usa ka magtotoo nga nagpangita lagi siya og unsay makahupay niya makalipay niya okay sa iyang kinabuhi apan musumbalik ra gyud niya ang bot pasabot nga wa gyud siya makita he cannot find any kind of happiness or any kind of consolation comfort sa iyang kinabuhi kay sama ra nas boomerang sabot ka okay sunod ang letra nga emotional revolt of the soul ang iyang pagbati muribilde okay muribilde na diya sa iyang kalag ang iyang pagbati emotional revolt of the soul sunod ang litra nga N. This is locked in negative volition. Wala, sirado na gyud ang iyang inunta attitude. Sirado na, negatibo na gyud. Locked in mo nang iyong locked in, sirado, locked in negative volition. Ang iyang kabuto negatibo na gyud. Sunod letra B. Black out of the soul, black out. Dili brown out, black out gyud. Ngit-ngit, ngiob, dulom na. Okay? Ang iyang kalag. Apan, kung bahin sa kaluwasan, wa matangtang ha? Ayaw gyud sa ipana. Ang iyang kaluwasan, kay he is a believer. Magtotoo naman siya. Di na matangtang. It cannot be affected by these kinds. Wala. Magtotoo siya. Pero miserable naman siya kay na reversionist naman. Okay? So there is black out of the soul. Iwan ay may doktrinang nahibilin. O niya, ang letra S, ano saman? Scar tissue of the soul. Ano saman yung scar tissue? Na anay kanang uwat. Na anay uwat ang iyang kalag. Scar tissue of the soul. Unsa may nature o kanang uwat. Di ba gahi? Okay? Kining uwat nga na kay samad kanidto kinta niya na ayon na kayo na wa na kinta muuwat na. So ang uwat gahi. Now mao na ang gihulagway nato sa kalag sa magtotoo nga na reversionista na. Okay? So, naanay scar tissue of the soul. Okay, ang letra R, ano sa naman? Ang letra nga R is reverse process reversionism.
Ambot pasabot ni nagkabali na tanan. Bali. Dili kay bali. Bali. Nagkabali. It's all reverse. Namo na ang gitawag. Reverse process. Reversionism. Okay? So, mo na ang paglakbit lang na to bahin ni ining Operation RFOENBSR. Memory aid na nato sa 8 stages of reversionism. Ato pag ining isgutan, pag tuki yun nato makuti, bahin ini. Okay. Now, talking about reversionism, this maligns God in several ways. Okay? Ang nag-unag ini, it rejects His food. Mo salikway na gid siya sa pagkaon siyang kalag. Nga mao ang untang Bible doctrine mo kanunon sa iyang kalag. It rejects His food. Sunod, it refuses His blessings. Murag na kanang mao magtotoo nga na reversionista na murag iyang giwakli ang mga panalangin sa Dios. Murag nang galingon siya kadi ko niya ng mga panalangin. You see? Now, God, ang Diyos, has for every believer without exception immeasurable, incomparable blessings. Dili gyud matandi, dili masukod, o guay exempted nini. Andam gyud sa tanan nga mga magtutuo kini ang mga panalangin. Moreover, God desires to pour them out unrestrainedly. Na why kanang kini pagdumili wala. Iya gyud ihatag, iya gyud kanang iyabo ngadto sa magtutuo nga magakabot na sa unsa ang hamtong nga espirituhanon, spiritually mature. So akong balikon, God has for every believer without exception immeasurable, incomparable blessings. Moreover, He desires to pour them out unrestrainedly. Apan, dili makabuo ang Dios ni ining atong gisgutan nga panalangin unless ang magtutuo makaangkon siya sa katakos sa pagdawat niya. Unless the believer possesses the capacity to receive them. O man siya capacity, so dili mabuo sa Dios. Reversionista na gud siya. So, ang magtutuo nga mo dumili na siya, mo salikway na siya, mo hikling na siya, mo kanang muwakli na siya sa pulong sa Dios. Now, mo ni makaguba sa whole package ingnon ta nga pagasulti. The believer in reversionism is blasphemous. Ibaw ka ba? Nagpasipala, mapasipad-on kini siyang magtutuo nga naas pagka-reversionista. Kay in effect siya nag-ingon og adi ko, dili ko niya ng mga panalangin Dios. I don't want your wealth. Dili ko gusto sa imong ihatag pagkaanaa o wealth, ang madaugon o malampuson o prosperity. No? I don't want my right man or right woman. I don't want a glorious social life. Dili ko gusto o kinabuhi nga naay kahulugan, meaning, a purpose, and with definition. I don't want spiritual power. So, samaras nag-ingon siya, don't interfere in my life. I'll do it my way. Namdom kanina ng maong awit. I'll do it my way, a miserable and lousy way. Maura ko na. In effect, nagasulti ng maong magtutuo nga to sa Diyos. Actually, doon ay duha ka mga paagi. Kung usa ka magtutuo, could choose from. Duha ra ang iyang kapilian. Live and learn,
nga paagi ni sa tao or learn and live. Paagi na sa Dios. Na, mo na kapilias, magtotoo. Kung sa to, live and learn, bot pasabot, pag kinabuhi, unya na ng pagkaton, mo na paagi sa tao. Apan ang paagi sa Dios mo nga, tun-i una, sabta, tun-i, kat-uni, unya, kinabuhi anak. That is God's way. Kasabot ka? Of course, everyone wants to be happy, right? Every normal person wants to be happy. But we must face the issue. By what means will you seek that happiness? Unsa mang pagiha? Kaya ang dalan ngadto sa gitawag natong super grace. Unsa bay sunod sa super grace? Ultra super grace. Via niining adlaw-adlaw natong function sa grace apparatus for perception. Mao kini paagi sa Dios. Kini mao ang agianan dalan nga reverse priorities, the path of reverse priorities, seeking happiness and success apart from Bible doctrine. Mao na paagi sa tao. Kasabot ka ba? Di man din na. Mao ni paagi sa tao. Dili ni iyaha sa Dios. So, pili. Gamita ka na imong kabuton. Now, perhaps, you never realize that you have blasphemed God. Imo nang ipasipadan ang Dios by your obdurate. Ano sa maning obdurate? Tiga, gahi, self-indulgent lifestyle. Ano sa maning self-indulgent lifestyle? Mapatuyangon nga batasan. You see? Pabaagi ni mo ba? Wa gyud kang kasabot nga ang Dios anay ingnon ta phenomenal capacity for giving o nga siya nagapaabot possibly for years to shower blessings in your direction. So sabta gina kaandam lang yun ang Diyos, nagatagana lang yun ang Diyos. Kay iya kining kinaiya nga muhatag, it is His character to give. And He gives on a grace basis. Grasyang pagi. Mao man ang policy sa Dios, grasya man. Unsa tong grasya kanang policy ni Satanas? Ang iyang Satanas nga policy evil. Dautan. Apan ang policy sa Dios grasya. Namo na. So it is God's character to give. Ug siya muhatag on a grace basis. Now, kung imong isalikway ka ng iyang grasya, imong balibaran, then, wa siya alternative but discipline. Anak man kaniya. Kasabot ka? Whom God loveth, He chasteneth. Proverbs ka na. From the moment you are born again, yan itong higayon nga na tao ka pag-usap. Pinag-isip mong pagtuo kang Ginoong Kristo nga imong manluluwas. You must make repeated decisions. Balik-balik ang mga decision to accept God's offer of fantastic happiness. Makabungog, di mo matugad ang iyang mga matang sa kalipay nga ihatag sa Diyos. Or you will wind up in the disgrace column and go out under the gitawag daw sin unto death. Ang sala nga makamatay. You see, that's the opposite of dying grace. Now, sayo naman ta nga ang mga reversionista, mga losers kini sila all the way. Mga pildiro sa kinabuhi. So, reversionism and evil, itawag na ito niyo sinister roadblocks. Manbut pasabot, makaguba, dautan, babag, kini, in the path of tactical victory sa Kristiyanong pagkinabuhi. Yet, why excuse? There is no excuse for any believer
not to be a winner or to live daily in the sphere of super grace or ultra super grace. Ang Diyos mahimaya niadtong mga mananaog. Mora, ang makahimaya sa Diyos ang mga mananaog ra, dili itong mga pildiro. Kung negatibo ka sa pulong sa Diyos, you are a potential kanang pildiro na kay puruhan nga mapildiro ka. Ug ang Diyos intends for every believer to be in this echelon. Winners. Mao nay kabubuton sa Diyos nga ang tanang mga magtotoo or ang matag magtotoo magmadinaogon. And that is God's intention alang sa matag magtotoo to be in this echelon. Now, ang doktrina nga naa na sa kalag sa magtotoo not only animates capacity for life, for love, and for blessing, but it enables the believer to emerge victorious. Ining langit nung away, angelic conflict. Nga itong giatubang every minute of our life as believers. Ang mga magtotoo ng mga Hudiyo who had reached super grace between AD 67 and AD 70, nato mga tuiga, kini sila gipalingkawas from one of the worst national disasters in history, og sila nakalingkawas nakalingkawas sila to enjoy blessing and prosperity in many far-flung areas sa Imperyo Romano. Ang mga reversionista, on the other hand, were caught in the catastrophe and died descended to death. O, tayo lang yung kamatyan. O, lagi itong kanang sala nga makamatay, mo na sin unto death. Now, should this nation, kini nga itong nasod of ours, magpadayon sa iyang kanang dagan sa kasaysayan, we are in this great country, will undoubtedly find ourselves in the same situation. Sa naiguman sa mga kanang mga piniling mga katawhan sa Diyos. You see, chosen people. So kung kini nga atong nasod, magpadayon sa iyang kanang current nga course, we who are in this great country will undoubtedly find ourselves in the same situation. Buot ka ba? I don't think so. Ug mao gyapon. Likewise, niadtong panahon sa tribulation period, unsa man ni? Musunod sa pagsakaw sa simbahan. This will immediately follow the rapture of the church. Kadto lamang mga super grace o ultra super grace nga mga magtotoo mo'y makalingkawas gikan ining awful disasters culminating in the final conflict didto sa gubat sa Armageddon to enter the perfect state of millennial blessing. Millennium. Usa ka libo, literal ni, usa ka libo ka tuig nga pagdumala na ni Ginoong Jesucristo dinhi sa yuta. Okay? That's the perfect state of millennial blessing. O kadto lamang mga hamtong nga mga magtotoo nga nakasabot kung unsa ilang ginabuhat o where they were going in life. Kadto ra ang makadawat ni mga panalangin. Bible doctrine resident in the soul, mao ang exclusive means of maintaining sanity in an insane world. O bitaw ni nga itong giuluhan, kini nga itong gitunan nga, how to be hopeful in a hopeless world. Mao ni nga ato ni ipadayon ugma. Ayaw pagsipyat, niya ini nga itong ginahusgutan nga mga punto o gidapit ka sa pagpadayon. Be consistent and persistent
in the study of the Word of God, which is the only means nga kita makadawat kayo sa ibubo na niya sa Dios nga mga temporal blessings, samtang niya pakita niining devil's world, cosmos diabolicos. Magampo ta. Wala na mga Dios, nagapasalamat kami kanimo sa imong grasya. Sa imong pag-uban ka namo, pagtudlo ka namo sa imong kamatuoran. Salamat sa imong matinumanon nga pag-atiman gayud ka namo, which we do not deserve. Uban ni kami o Diyos sa among pagbuwag, ilikay kami sa mga kabilinggan, dada kami pagbalik ugma din aron kami makapadayon sa among pagkaton, pagtuo, paggamit sa among mga pulong. Kini lamang ang paagi nga kami makakamot sa among common goal as imong mga anak, which is spiritual maturity, the capacity stage, capacity for life. Kining tanan na magipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo, among bugtong manluluwas. Amen.